Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Uy, lala. Niyan din si Corina o si Demal ay. Tara ba? Tara ba kasi yung ilang kauban? Tara ba ninyo? Hala! Oh, Ginoo ko. Nganong nauban man na liyas ako. Akong migo na! Migo apyot! Bustamos, amigo apyot! Bustamos! Okay na tao, kumigo. Ay, siyot. Nauban ni kila ni Corina o Miles pag-uli. Ah, oo, bitaw. Nauban ko. Di mo lang kita, ha? Di apyot? Pahuwayo na dito, Miles. Sige, Dodot. Bantaye siya ng manghod ni mo kay maestroyahan pa may mama ni mo, Corina. O lulat kan siyang. Dali, day, Miles. Maghinay lang ta, kuya. Oh, hinay, Jod. Anong dagan ko? Ni. Yagat ka ka, oh. Hinay. Dodot, aga ka og tarong ang inyong manghod. Dali, Corina. Adto ta magsulti dito sa may lingkuranan sa gawas. Sa may ilawong punuan sa mangga. Wala ko masayod matansyang kung unsay akong nabuhat atong higayuna. Basta atong nahitabo ni Miles. Naratulog na hadlok yun ko. Patuhoon ko nimong dili nimo intensyon ang pagdayal sa numero ni Grege. Di ko mamugos ni mo matansyang kung di ka mutuo sa akong gisulti. Basta maunay tinuod. Unya, ngano gipauban pa man nimo ng apyot diners inyo. O sa ba ikasulti sa mga tao nga makakitaan na niya nga imong kauban? Wa ko'y gibuhat nga dili maayo matansyang. Nasayod sa mga kasilinganan din higabi sa nahitabo ni Miles. Nga kun wa pa ang ambulansya sa barangay, di dayon madhasi Miles sa provincial hospital. Ay, unya, dili ka mo abot ni Francine kining hitabo, ah? Dili ka lainon sa pagsabot ni Francine kung masayod siya sa concern ni Grege ni Miles ug nimo. Matansyang, ang labing importante nga wa ko'y gihimong dautan. Igo lang sa mamitabang si Greggy nako. Ni Miles nga nakinahanglan nga maatiman og doktor ni atong kapiuna. Murag, nalain na lagi ang imong tunada. Unsay buot pong ipasabot mo? Mura naman gud og mibali na ang hangin. Dili na tingali ko ang ngayan pang mupasabot nimo. Pero pahinumduman talang ka. Nahibaw ka na kung unsay husto o kung unsay sayo. Kana ray akong isulti nimo, Corina. Ayaw gyud kalimot, ana. Hain man tong akong cellphone dire. Dili ko naman to gibutang. Dodot! Dodot! Niya ako taduwas ma. Nakakita ka sa kong cellphone nga gibutang dire sa tukador? Wa naman. Tuwa man to ni Miles ma. Akong gihatag kay iya ko nung nga i-charge. Manamog ko na siya ni Papa Francine. Iya sultihan nga nasakit siya. Ha? Uy, manawag siya ni Francine? Mao. Pastilan. Basin mo sulti si Miles ni Francine nga dito si Greggy miuban na mo gabi sa ospital. Wa pa na ko gion ang cellphone mo, uy. Ako pang gipaabot nga ma-full charge. Aron di madawat ang battery.
buot kami kunong manawag ni Papa ni mo, Francine. Ma, kay akong pahibawon nagilantan ko. Kuan, murag dili tingali maayo, Miles. Total, okay naman ang imong pamati, dili pa? Okay na ka, di ba? Ingon mong godang doktor nga dili pa gyud ko okay. Di pa mingon tong doktor nga obserbaran nun ako kung mabalik pa nga akong hilanat gikan sa paghuwas. Kay kung mabalik ko no, uyaw ko no sa tinggi. O sa to, ipatanaw nga akong dugo ba to? Oo, tinuod na. Kinahanglan gani kuno kang malaboratory kung mobalik yun ang imong hilanat. Pero paminaw ha. Pasabton ta ka kung nganong dili na kinahanglan nga masayod si Papa ni mo, Francine, nga mao na imong kahimtang. Kay gawas nga okay na ka. Unsa may bation ni Papa ni mo, Francine, dito sa layo? Di ba mabalakas siya nimo? Nga sa ato pa, dili gyud siya mahimutang. Maapektahan ang iyang pagpanarbaho dito. Nakasabot ka ba sa buot kong ipasabot, Miles? Nakasabot man ma. Pero ang ako nga mapaybaw si Papa nga dili siya ngay mapalaka kay gitabangan man tan ni Tito Greggy. Di ba? Unsa? Pero Miles, Okay raman na ma. Dili pa nga may baw si Papa nga gitabangan tan ni Tito Greggy kay ilag yun niyang doktor nga nagtambal nako dito sa ospital. oo, laki. Husto man na. Pero ang ato pa, dili ba dahi ka maluoy ni Papa ni mo, Francine, kung magsige siya ko nahuna sa imong kahimtang dinhi. Na mapalaka na hinuon siya nato dinhi. Sama ragod nato. Na kung mahibaw tang masakit si Papa ni mo simbako dito sa Cebu, muunsa man ta. Di ba mabalaka gyud ta? Di ta mahimutang. Aw, mao cute. Ang papagod na nako. Ingon ana ra na, Miles. Mao na dili na to gusto nga ma-stress si Papa nimo. Tungod sa kabalakan niya nato dinhi. Nimo. Aw, sige. Dili na lang pahibawon di ay si Papa ma. Kay luoy pud kaayo siya no. Kung maguulo siya dito. Kana, mao na, Miles. Sige, dili na lang. Pero manawag lang gyapon kung Papa ma ha. Sige. Mm, pero... Gimingaw na gyud kung Papa. Gusto ko maminaw siyang tingog. O kung mahimo, ako tiyang yun nga inig ka. Honor na ko, ini closing sa eskwelahan. Palitan og regaluhan ko niyag cellphone. Kanang nay kamera. Aron magkasulti mi nga. Makita na ko siya. Unya, makita po ko niya. Di ba nindot ma? Nga mahimo po mong magkasulti o makakita si Papa bisan tuwa siya sa layo. Pinaagi sa cellphone. Sige. Musukot. Pero kanang na ako. Ug magsabot ang daan kung unsay angay nimo isulti ni Papa nimo, Francine, ug kung unsay dili angay. Haba? Maayo gani kay napasabot nako si Miles ug nadana ko. Dili maayo nga masayod si Francine nga nakatabang namo si Greggy. Dili cute. Corina! Oh. Corina! Di ara ko sa may likod, ma! Naglaba! Unsa bantong imong gisulti ni Miles sa inyong panagsulti? Ha? Ha? Ang unsa gud, ma? Nabati na ko ang tanan inyong gipanagsultihan ni Miles. Ma, Nga kung unsay angayan nga isulti ni Miles ngadto ni Francine kung manawag siya o kung unsay dili angay. O sabay but pasabot adto, ha? Sa ako lang hisabtan nimo. Murag, doon na nag-milagro ining imong gibuhat.
Sabay milagro ana maoy. Lainon man mong sabot. Ngawa man. Dili na ko mo detalye ha, Corina. Basta timan ilang. Ayaw pagsalig nga inahan ko nimo. Nga dili lang mo tukol bisan may makita kung nakahimo kag sayop. Kay sayop gani. Sayop yun na. Og dili gyud mahitabong mo laban ko nimo. Ang akong dapigan kung unsa gyud ang husto. Timan gyud na. Gibauran ta lang ka. Matansyang. Mayo kay day off na ko karon. Makatawag ko nila ni Day ko rin og sa mga bata. Tungod sa gisulti ni Greg na ko atong niya. Naadto sila si Apyot sa amo. Kanalain ako sa Corina. Hisabdan ako kung unsa yung gipati. Ug nakadesisyon ako. Manawag ko na ko nila ni Corin og sa mga bata. Uy, may nanawag mo una. Oh, si Greg. May kimitawag siya. Sayran ko siya kung unsay akong hukom. Kaya nakadesisyon ako kung muli ba ko sa probinsya o dili. Ah, hello. Greggy. Kumusta? Hello, Francine. Okay lang. Ikaw, kumusta lang ka? Oh, okay rin ko. Greg, kalois Ginoo. Og nakahukom na ko, Greg. Sino nakahukom? Ang buot mong ipasabot nga muli yung kadiri sa atong probinsya. Mao ba, Francine? Thank you for listening for today's episode, and don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!